Glass quality. ACS. Walay himay mo, kung musalig ka sa Diyos. Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon. Matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Station ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Tara, Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Member KBP. Walay himay mo, kung musalig ka sa Diyos. Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Higala, kumusta? Maayong buntag. Salamat sa Ginoo sa manindot na usab nga kabuntagon nga din kita makikauban karon kaninyo. Aron na usab sa paghatod o pagdala sa pulong sa Ginoo dinis atong tulumanon what the Bible says. Kumusta? Hinaot ko nga matag usa kanato anata sa maayong kahimtang sa panglawas. Manindot nga pagpahulay sa kagabion o pasalamatan gapon natong Ginoo nga sa tibok gabi is atong pagpahulay siya kanunay nagatiman nagauban kanato og iya gihapon tang gibangon ining adlaw. O hinaot ko matag usa kanato makapasalamat gihapon ta sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa maong programa nga diin inyong madungog adlawng tanan dinhi sa maong station, duha ka station sa DYKC DYLA, Lunes ngadto sa Domingo sa usa ka katuyuan nga mahimo tang makapasabot kaninyo sa pulong sa Ginoo. Ug maayong buntag sa mga higala nato. Labi na sab dinhi sa 20 City ka barangay sa Mandawi, maayong buntag sa atong mga kaigsuonan dinhi diha sa Tipulo Mandawi, maayong buntag. Badi Juni Baladhay o ato sa mga igsuon sad sa naasad sa kining mga kahimtang sa panglawas, no? Kumusta? O mga balatian sa panglawas. Ug salamat sa Ginoo nga Ginoo gihapon mo'y nagapadayon sa pag-uban kanato, no? Nagalig-on kanato. Mayong buntag sad diha sa Ansubas family. Kumusta? O mayong buntag sad si Brother Mike Dilaw diha sa Tipulo Mandawi. Nasab sa Tabuk, Brother John Aribalo, Brad, maing buntag. O kuba na itong mga kaigsuunan nga sa kanunay nagasunod sa programa. No, Brother Jerry Lubiugo, diasad sa Labugon, Mandawi. Ya, sa uban na itong mga nagapaminaw, diasad sa Konsolasyon, Brother Mario. Itong programa yun, no, atong katuyuan aning
Adlawng tanan nagawali ta sa pulong sa Ginoo tungod kay buot nato nga magamit ta sa Ginoo ingon nga instrumento sa pagpasabot mahitungod sa kaluwasan sa atong kalag kay wala gyud laing pinaka importanteng butang, walay lain nga butang nga manindot mahitabo sa atong kinabuhi kung kita makaangkon kang Kristo sa atong kasing-kasing. So hinaot ko nga kung kamo wala pa makaangkon sa kaluwasan, tinguhaag yun ninyo. Kung doon na mo ipaabot na to nga text, mga text mo na to sa 0919-690-7230. Usbon ako, 0919-690-7230. Malipay sa tang mutagad sa inyong mga text. O atong kalipay nga, kini nga program What the Bible Says, nahimo usad nga instrumento sa pagpasabot kanyo sa kaluwasan. Ayong buntag sa atong mga kaigsuunan diha sa Bohol, no? Sa tanang lugar, galaan nga sa kanunay nagasunod sa itong programa. Kumusta maayong buntag, dinasab sa Tagbilaran, doon natin outreach sina sa Brother Elijah. Sa Tubigon, sa Ubuhan Tubigon, si Brother June Sandoval, uban ni Giselle, yung katikas kinabuhi, maayong buntag. Dinausab sa Buena Vista si Brad Jupiter, no? Dayon ta sa pag-ampo sa iyang lugar nga Ginoo maghatag kaniyang maayog yung lugar. Diasad sa Talibon, Brother Ruli Tarti, ang signal sa dinang lugar. Tay power sa diha sa ingagi. He's the master of the sea, wills his will obey. He your Savior was love so mighty. Sa paghimo sa maong ministry. Salamat usab sa maong mga station nga nahimo usab silang kaabag kanamo. Kadiin mahimong masibya ang imong pulong makaabot sa kanilaing lugar. Ako kining gipasalamatan ang tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoong manluluwas. Amen. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry, from the waters lifted me, now safe am I. Love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me, love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true merits my soul's best songs. Faithful, loving service due to Him belongs. Love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me, love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me. Souls in danger look above, Jesus completely saves. He will lift you by His love out of the angry waves. He's the master of the sea, wills His will obey. He, your Savior, wants to be saved today. Love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me, love lifted me, love lifted me, when nothing else could help. Love lifted me. Sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga dinhi nato pagakuhaa sa libro sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 6 ug 7. Colossians chapter 2 verses 6 and 7. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon busa ingon nga kamo nakadawat ni Kristo Jesus ang Ginoo sa ingon maglakaw kamo diha kaniya. Gipagamot og tinuko diha kaniya ug gipalig-on diha sa pagtuo. Ingon nga kamo gitudloan nga nagadagaya diha nini uban sa pagpasalamat. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong nga atong gibasa. Salamat nga kining kaluwasan nga atong gipangandoy sa matag usa kanato
ato ning maangkon pinaagi sa pagdawat, no. Walay taong makaangkon siya sa kaluwasan nga dili ma-involve ang pagdawat. Atong makita dinhi nga ang mga espirituhanong panalangin dili kini siya makita nato ang kapasayloan sa sala, ang pagkahimo natong matarong, ang pagkadawat nato sa kinabuhing walay katapusan, ang pagkaangkon sa balang espiritu ug ang grasya sa Ginoo. Tungod kay kini mga butanga kinahanglan man pagdawat, ang pagdawat ani pinaagi diya sa pagtuo, no. Ingon sa Hebrehanon 11:1, diha sa pagtuo ana ang pakisikaranan sa tanang butang. Sa libro sa Roma kapitulo 4 niya diha sa bersikulo 21 nagasulti usab ang mong bersikulo ug ingon nga nadani sa hingpit nga unsa ang iyang nasaad, siya makahimo usab sa pagbuhat, no. Ato pa kita magatuo ta sa mga saad sa Ginoo, no. Ingon siya nadani sa mga saad. So ato day makita gyud dinhi nga ang kaluwasan sa usa ka tawo kinahanglan gayud ang pagdawat, no. Ug ang pagdawat nini pasabot kini siya og usa ka pagsalig, no. Diha sa pagdawat nato na-connect atong kaluwasan sa Ginoo. Ang kaluwasan kanunay gyud uban diha sa kamatuoran nga kini dili makita. Dili nato makita ang pagbayad sa atong sala pinaagi ni Kristo apan atong matuhuan. Wala nato makita nga ang atong pagkabato nato sa kapasayloan gihatagan tag kahigayunan. Dili nato sa makita nga dinhi sa sulod nato gihimo kitang usa ka matarong. Nakadawat ta sa kinabuhi, gihatagan ta sa kinabuhing walay katapusan og atong kasing-kasing gisilyuhan sa balang espiritu sa diha nga kita modawat. Mga dili ni siya makita nga mga butang. Apan bisan tuod kini siya dili makita, adunay nagpamatuod nga kita nakadawat nini. Diha sa libro sa Juan kapitulo 3 unya diha sa bersikulo 33 ato mabasa ang maong bersikulo. Juan kapitulo 3 unya sa bersikulo 33 nag-ingon siya nga midawat sa iyang pagpamatuod mibutang sa iyang silyo nga ang Dios tinuod. Siya nga midawat sa iyang pagpamatuod, he that hath receive his testimony had set to his seal that God is true. Ato pa tungod kay atong gidawat ang pagpamatuod sa Ginoo, ato kini siyang gisaligan. Adunay mga butang nga atong hatagan sa pagtagad karon nining kabuntagon sa atong pagpamalandong mahitungod sa kaluwasan nga atong madawat. Una, atong nadawat si Kristo ug mao kana nga kita misalig ni Kristo, no. Receive Christ sama lang sab equivalent to believe Christ. Diha sa Juan kapitulo 1 niya diha sa bersikulo 12 nagaingon ang maong bersikulo, sa tanang midawat kanila mihatag siya katungod sa pagkahimong anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagatuo o nagasalig sa iyang ngalan. So ato day makita gyud dinhi mga higala nga sa tanang midawat ana agoy pagsalig, ana ay pagtuo. So nagpasabot gayud ang maong bersikulo nga kung ang usa ka tawo buot mosalig sa Ginoo kinahanglan siya mudawat. Ug ang pagdawat niya ni Kristo mo'y pagsalig niya ni Kristo kay aron ningon ang Juan 3:33 nagapamatuod ta nga ang Dios tinuod, no. Atong ipamatud-an nga ang Dios tinuod. So ato makita dinhi nga atong gidawat ang kamatayon ni Kristo nga mo'y nagbayad sa atong sala, nabanhaw nikayab si Kristo ngadto sa langit ug ato kini siyang gituhuan ang maong mensahe. So una, receive the gospel, receive Christ, believe Christ. Ikaduha usab, receive the gospel, believe the gospel. Atong dawaton ang maayong balita, tuhuan nato ang maayong balita. Ang maayong balita higala ni Kristo sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 4. Nagahisgot kini sa pagdawat sa kamatayon ni Kristo. Unya gilubong si Kristo, nabanhaw si Kristo.
Ug mao kini ang maayong balita, ug si Apostol Pablo sulti niini diha sa Roma kapitulo 1 niya diha sa bersikulo 16. Nga naingon si Apostol Paul, wala ko ikaulaw ang maayong balita ni Kristo kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, una ngadto sa mga Hudiyo ug usab ngadto sa mga Grigo. So ato day makita nga ang pagdawat sa maayong balita mo'y pagsalig nato sa maayong balita. Nakadawat ta sa maayong balita ug pinaagi sa maayong balita, nasilyuhan kita dinhi sa atong kasing-kasing, no? Diya sa Epeso kapitulo 1 nya diya sa bersikulo 13. Naingon ang maong bersikulo, diha kang kinsa kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa inyong kaluwasan. Diha sa kang kinsa usab kamo nga mitoo kamo gisilyuhan ni anang balaang espiritu sa Dios. Sa ato pa higala tungod sa maayong balita nga atong nadawatan, nakaangkon ta sa silyo sa balaang espiritu. No, ang balaang espiritu nagahatag kanato sa mao nga silyo og nagpasalamat ta niini nga ato ning nadawatan ang maong silyo tungod kay kita nakadawat sa maayong balita. Ato sa makita din higala ang Kristo sa 1 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13. 1 Tesalonica kapitulo 2 13, tungod nini nga hinungdan usab magpasalamat kami sa Dios sa walay hunong tungod sa diha nga midawat kamo sa pulong sa Dios nga inyong nadungog gikan kanamo. Kamo midawat nini dili ingon nga pulong sa mga tao apan ingon nga kini anaa sa kamatuoran ang pulong sa Dios nga gamhanan nga nagalihok usab diha kaninyo. No? When ye receive the word of God, sa diyang nidawat kamo sa pulong sa Dios, ingon nga nadawat kamo pulong, dili ingon nga pulong sa tao, kundi anaa gyud ang kamatuoran, ang pulong sa Dios. Sumao day kini nga ato nakita dinhi nga nadawat nato ang pulong sa Ginoo. Una, nadawat nato si Kristo, misalig ta ni Kristo. Ikaduha, nadawat nato ang maayong balita, misalig ta sa maayong balita. Nadawat nato ang pulong sa Ginoo, gisaligan nato ang pulong sa Ginoo. Mao day kini higala ng Kristo nga importante gayud sa usa ka tawo nga siya makadawat ni Kristo. Mao kana nga kun ang usa ka tawo misalig na ni Kristo, nadawat na niya si Kristo, nakaangkon siya sa kinabuhing walay katapusan. Ug mausab kini diha sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 6, nagsulti usab kanato dinha nga magalakaw usab ta dingon sa atong gibasa sa teksto ganina, no? Atong teksto sa Colosas 2:6. Busa ingon nga kamo nakadawat ni Kristo Jesus ang Ginoo, sa ingon maglakaw kamo diha kaniya. Sa ato pa kun kita di ay nakadawat na ni Kristo, magkinabuhi kita. Magawi kita pinaagi sa pagtuo. At sa bersikulo 7 niingon siya gipagamot o gitukod diha kaniya o gipalig-on diha sa pagtuo, ingon nga kamo gitudloan nga madagayaon diha nini uban sa pagpasalamat. Sa ato pa ato yung makita nga kung kita di ay nakadawat ni Jesus Christ, maglakaw usab kita diha sa pagtuo, magawi ta sa pagtuo kay kita nakaangkon naman kang Kristo. O muna nga nakaangkon na kang Kristo, nakasiguro na sa kaluwasan. Ang pagdawat ni Kristo, dili usab, wala usab magasalig diha kaniya. No, kung ang tao dili mo dawat ni Kristo, di gyud na siya mosalig ni Kristo, ug dili siya mosalig ni Kristo, dili gyud na siya maluwas kay ang kaluwasan pinaagi man sa pagsalig. Sa libro sa Juan kapitulo 5 niya diya sa bersikulo 43. Juan 5:43. Na bersikulo, ako mianhi sa ngalan sa akong amahan, ug kamo wala nagadawat kanako. Kung lain ang muanhi diha sa iyang kaugalingong ngalan, kaniya kamo mudawat. No? Gisultihan ni Kristo ang mga Parisiyo, mga katawhan nga nagdumili sa pagdawat ni Kristo, nagsalikway kaniya. Sumiingon si Kristo nga kung wa day ka mudawat niya, wala sa ka musalig kaniya. So importante gyud ay nga ang usa ka tawo makadawat gayud sa maong gagasa.
Sa diha nga kita nakadawat ni Kristo, nadawat nato ang kapasayloan sa atong sala. Muna nga kita ingon na nga kita naluwas na kay nakadawat na matag kapasayloan sa sala. Nahimo na sa tang matarong at tubangan sa Dios. Nakaangkon ta sa pagkamatarong, dili atong kaugalingong pagkamatarong kundi ang pagkamatarong nga iya sa Dios. Unsay giingon niya diha sa Roma kapitulo 3 unya diha sa bersikulo 22. Ingon siya, bisan ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ni Hesukristo ngadto sa tanan ug nganha kanilang tanan nga nagatuo kay walay kalainan. Ang pagkamatarong kuno sa Dios. Bersikulo 21, apan karon ang pagkamatarong sa Dios nga walay labot ang balaod gipadayag ingon nga gisaksihan pinaagi sa balaod ug sa mga propeta. Ang pagkamatarong sa Dios. Higala ning kabuntagon di ay mao kini ang nahitabo kanato sa diyang nadawat nato si Kristo, nisalig ta ni Kristo. Nadawat nato ang kapasayloan ato sang gisaligan nga kita napasaylo. Nakaangkon ta sa pagkamatarong, nakaangkon ta sa kinabuhing walay katapusan ug nadawat nato ang balaang espiritu. Ug tungod kay kita nakadawat naman sa balaang espiritu, ang mga espirituhanong butang nahimo nang usa ka tinuod sa atong kinabuhi ug ato kining gisaligan sa pinaagi sa pagtuo. Dili pinaagi sa mga paningkamot. Kaya ang pagkamatarong moabot manggod pinaagi sa pagtuo. Unsay giingon niya diha sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1, busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo, kita adunay kalinaw uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kita adunay kalinaw. So ato gyud makita dinhi diayno nga ang balaang espiritu atong nadawat tungod kay kita misalig sa atong gibasa kaganina sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13. O labi na usab ang kinabuhing dayon. Nadawat nato diha sa Pirmerong Juan 5:13 kini mga butanga gisulat ko kaninyo nga nagpanuo sa ngalan anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya na. So kini mga butanga ato ning naangkon, nadawat ni nato ang grasya sa Dios. Nang angkon nato ug mao kana karon kita karon dapat nakaangkon ta sa kaluwasan. Higala hinumduman nato sa makadaghan nga ang kaluwasan nga atong nadawat usa kini kagasa, dili kini siya usa ka ganti nga resulta sa atong mga paghago. Walay taong nakaangkog kapasayloan sa iyang sala tungod kay naghago siya. Walay taong nakadawat sa pagkamatarong tungod kay nangabudlay siya. Walay tao nga nahimong nakadawat sa kinabuhing walay katapusan ug sa balang espiritu tungod kay buutan siya. Kundili higala ang atong pagkaangkon sa kaluwasan na atong nadawat tungod kay kita nakadawat ni Kristo ug atong gisaligan si Kristo. Mao kana nga importante gayud alang sa usa ka tawo nga makahinumdum siya nga pagdawat ni Kristo. Ang pagdawat ni Kristo dili pinaagi sa atong mga kamot kay dili man na siya material nga butang kundi pinaagi sa atong kasing-kasing. Unsay gisulti niya diya sa Roma 10:13. Roma kapitulo 10 bersikulo 9 nga kun imong isugid pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay nan ikaw maluwas. Sumao di ay kini ang maghatod kanato sa kaluwasan ang atong pagtuo, atong pagsalig ni Kristo diha sa atong kasing-kasing. Kung ikaw karon ining kabuntagon wala pa makaangkon kang Kristo, importante alang kanimo ang pagdawat ni Kristo. Hinumdumi gyud ang adlaw nga ikaw midawat ni Kristo. Ug sa diha nga ikaw nakadawat na ni Kristo, magawi na tas mga butang sa pagkamatarong alang sa kahimayaan sa Ginoo. Hinaot ko nga ang mga pulong ato karon na pamalandungan nakapahiluna sa imong kasing-kasing balik ko ug madlawa sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo hinumdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga moabot sa imong kinabuhi, ang Ginoo nahigugma nimo. Panginaw sa tingog malumo, may lisod paalam kanimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing.
ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon what the Bible says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan.